bato, pink. Bato, pink. Talo na yun. Talo ka na. Tingin eh. May ganun pala. Ano to? Pako? Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video guys, wait lang. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video guys, may panibagong challenge na naman kaming gagawin ni brother. Okay, so yung challenge na gagawin namin today is eating mango challenge na may kasamang quiz. So, ang gagawin namin is magbato-bato pick kami. Tapos kung sino yung matalo, kakain siya ng mangga. Ito yung mangga namin guys, hilaw. Yung sa akin, mangga na may sawsawang toyo tsaka asin. Tapos yung kay Kuya Tony naman, asukal yung sa kanya para daw hindi lang maasim. Tapos, kung sino yung matatalo, magdodrawing sa mukha niya gamit yung uling. Ayan. So, before namin simulan, mag-shoutout muna kami. Shoutout to Ate Marie Usman, Alex Piring, tsaka si Enchong ng Tondo. Yun, mga katrabaho ko po yun. So, game ka na ba? Game na. Kain ng uling para mangga. Kakainin mo yung uling? Mangga yung kakainin. Sige, start na tayo. Bato, pick. Bato, pick. Oh my God! Uli ka na. Mangga muna tayo. Kaya ka. Mangga. Tengok. Bato. Eh, wala ka. Bato, pick. Yay! Hello. Ang mangga. Asim. Kanggurit. Mangga. Oo. Okay. Bato, pick. Nahappy. Inuuli na ako. Asik po ng mangga. Ito lang. Baka wala no. Ito lang. Bato, pick. Yeah! Wala na. Wala. Salo. Bato, pick. Dapat walang mangga talaga, walang. Uling. Ulit lang daw. Ulit. Ay, tama ito. Ano ba? Kapal ng kilay ko ah. Bato, pick. Ulit. Sarap ng mangga. Bato, pick. Talo. Asim. Asin ng mangga. Mulay. Bato, pick. Bato, pick. Tala naman. Asim. Bato, pick. Talo. Bato, pick. Bato, pick. Tala ulit. Yan. Bato, pick. Wala. Sige, go lang, go. Eh, hindi na pwede doblohin, di ba naman? Bato, pick. Bato, pick. Bato. Ay, wala pa! Dala na! Bato, pick. Talo, MG. Parang may nauli-uli nga na tumangga natin. Pag ano yan. Dami pa. Bato, pick. Bato, pick. Pick. Dalawa pa Bigla. Bato, pick. Bato, pick. Bato. Sige, bato, pick. Talo. Asim. Ayun. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Sige na. Feeling ko. Ayun. Bato, pick. Bato, pick. Pick. Bato, pick. Bato, pick.
Bato, tik. Bato, tik. Bato, tik. Bato, tik. Bato, tik. Bato, tik. Uy, ano nangyari sa mukha ko? Bato, tik. Teka pala. Bato. Ano pa rin? Sa akin, hindi gano'n bumibili. Bato. Tik. Bato, tik. Bato, tik. Bato, tik. Alam mo. Alam mo. Halos kaya Tony. Huwag na parang pusa. A few inches later. Bato, tik. Yeah. Ito na lang. Saan? Uy, ulit na yun. Iba naman. Yan, sige. Bato, tik. Yan. Tapos, ang natalo, sasayaw ha? Sasayaw! Nakura na yun. Okay. Bato, tik. Baka makakasayaw ako. Yung ano, yung... Ano ba yan? Yung ganon? Oh, yung kaya ano. Device. Yan. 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 Bato, tik. Bato, tik. Natalo na. Tapos sayaw. Yan. Bato, tik. Oh! Ako na lang. Pakasunod-sunod ka. Sayo na yan. Galis mo yan. Ayaw ko sumayaw. Sige. Bato, tik. Bato, tik. Bato, tik. Isa lang. Talo na yan. Talo ka na. Sige yan eh. May ganun pala. Ano to? Tako? Bato, tik. Talo. Parang susunod sa gera. Bato, tik. Talo ulit. Wala, kung hindi naman ako. Ay, dapat talaga yung pinakamaraming talo, no? Sige. Okay. Bato, tik. Talo. Talo lang. Parang napusak. Isang puting. Ang pangit. Ano? Bato, tik. Bato, tik. Talo. Tapos nabigyan natin ang bibigyan ng ano, no? Hindi nang grocery. Kaya wala kayo nabigyan. Bato. Ayan, talo na. Parating tayo. Awin natin. Hindi na lang Bato, tik. Bato, tik. Bato, tik. Yay! Nakasayaw na niyo. Nakasayaw na yung Mexico Tony. Bato, tik. Talo. Wala, ba't ito na lang sa'yo? Ano ba ito ulit? Parang matalas na ito. Bato, tik. Talo na naman. Bato. Bato. Oh no! Yan. Bato, tik. Oh! Wala. Asin? Ano sa mukha natin? Ano toyo? Bato, tik. Bato, tik. Talo! Yan guys, ito na yung mangga ko. Yan, huwag din na lang. Bato, tik. Talo. Bato, tik.
Asim. Wala ka, walang buhit. Bato, pit. Sige, go lang, go. Sasayaw na yan. Bato. Ay, wala pa, ulit. Bato, pit. Talo. Gumot na yan eh, diba? Muling. Bato, pit. Sige, boss mo lang yan. Talo na. Bato, pit. Bato, pit. Ulit. Ano? Ano na dyan? Bato yun. Nagpang hit. Look. Hindi na lang. Bato, pit. Asim. Bato, pit. Ano naman? Ano? Ano na lang. Ano lang? Ayaw ko sumayaw, guys. Wala. Bato, pit. Wala na. Ayos na. Wala. Dito. Asim ako. Bato, pit. Sasayaw na yan. Di pag sa isunod sa akin. Dalawa, tatlo. Bato, pit. Talo. Balikan mo ako ah. Bato, pit. Wala na. Ano pa? Ano ba sa gawin ko? Hindi ako tutubo. Bato, pit. Wala na, talo na. Oh, hindi pa. Tatlo na pa to. Sugat? Bato, pit. Bato pa yan. Wala. Wala ah. Meron ba? Bato. Dilipad. Bato. Wala na. Yan, bato. Bato. Talo na. Ay, hindi ako. Bato pa to. Ako, balas na to. Balas na. Bato. Balas na po to. Uli. Meron pa konti oh. Biguti. Bato. Sila na. Talo! Sila. Walang ano. So, tapos na. Ang talo, ako yung talo. So, ang panalo si Kuya Tony. Ngayon ako yung talo. So, ang sabi, pag natalo daw, sasayaw. Ano yung sasayawin? Yun. Ano ba yan? Sige, sasayaw na ako. Ay, ano, hindi ako sasayaw pag hindi sasali si Kuya Tony. So, dapat kaming dalawa sasayaw. Diba? Oo, sige. Go, sayaw na. Eventually. You know I'm gonna get Hi guys! Pagkita mo yung mukha mo. Bye guys. Pag-iarap ko.